Gisugdan na sa DPWH ang land survey o geotechnical investigation alang sa konstruksyon sa gikahinaman nga Samal Island Davao City Connector Project. Ginspeksyon sa mga personahe sa DPWH o Project Director sa Unified Project Management Office ang duha ka nagpadayon nga drilling boreholes alang sa geotechnical investigation sa baybayon sa Davao City. Ang Geotechnical Investigation Plan giandam para sa design and build contractor China Road and Bridge Corporation nga dunay 97 ka mga boreholes sa 63 alang sa baybayon sa Davao, 18 ang gawa sa baybayon ug 16 alang sa baybayon sa Samal Island. Sumala sa DPWH nga apil sa final alignment sa proposed main bridge ang pagkonekta sa eastern ug western gawa sa baybayon ug ang baybayon sa approach bridge. Ang Davao Interchange Ramp Bridge ug Approach Road ang gitun-an pag-ayo nga adunay labing mapuslanon nga mga epekto sa technical, financial, economic, environmental ug social impacts. Bisan pa man nga dunay daghang proposals nga konsidera ang DPWH alang sa bridge alignment, lakip na ang usa ka gisugyot ato sa meeting sa DPWH Head Office nila Secretary Manuel Bonoan, Davao del Norte Governor Edwin Hubahib ug pamilyang Rodriguez Lucas nga nanag-iya sa propiedad nga maagyan sa Samal Island Davao City Connector Project nga ang approved final alignment sa pagsumpay sa tulay usa ka produktibo sa komprehensibong pagtuon sa mga eksperto ug dunay importanteng konsiderasyon sa kinaiyahan. Sumala sa DPWH, ana-ana ang tanang gikinahanglan nga permit alang sa proyekto, ingon man ang rekisitos gikan sa concerned LGUs ug national government agencies. Wala mibabag ang lokal nga gobyerno sa Island Garden City of Samal ug Davao City LGU alang sa bridge alignment. Tuig 2019 dihang giaprubahan sa Infrastructure Development Council sa Regional Development Council 11 bridge alignment ug landing points gikan sa Samal Circumferential Road sa Barangay Limaw, Igacos hangtod sa Davao City tunga-tunga sa R. Castillo daang Maharlika Junction tungod sa nakitang economic ug logistical benefits niini. Disyembre 2020 dihang nakuha sa proyekto ang Environmental Compliance Certificate kun ECC gikan sa DNR-EMB base sa gihimong pagtuon sa bridge project sa consultants ug OV-ARUP nga ang alignment sa tulay walay dakong epekto sa mga coral reefs nga nailawom sa kadagatan sa isla. Oktubre sa susamang tuig, nagpagula og Resolution number 04 Series of 2020 ang Protected Area Management Board kung paghatag og clearance o expression sa pagsuporta alang sa proyektong tulay gawa sa Samal Island Protected Landscape and Seascape. Tuig 2027, gilaumang mahuman ang Samal Island Davao City Connector Project nga dunay budget nga 19.3 billion pesos o $350 million nga concessional loan gikan sa framework agreement o loan agreement nga gipirmahan sa Pilipinas ug nasod China niadtong bulan sa Hunyo 2022. Ugaling mahingpit na ang tulay, mapasdang paniini ang ekonomiya sa Davao Region ug mapalambo pa ang mga tourism potential sa Igacos nga nailhan nga dunay limpyo nga mga baybayon ug nindot nga mga beach destinations. Eugene Hinutan, Newsline Philippines Davao Region, stay safe.